pasumite ang akong certificate of candidacy sa COMELEC isip hulip sa akong mitaliwan nga amahan na si Kong Eriko Omentado. Ang akong kandidatura way kausaban sa pamaagi sa akong amahan diin kanunay naguna sa among kasing-kasing ang tinuray na serbisyo. Serbisyo na makahatag og alibyo sa kalisod nga nahangtod karon giantos sa atong mga kaigsuunan sa segundo distrito. Tungod kay ang pakigbisog kontra sa kagutom usa ka dako na away, away nga way sukod. Inubanan sa akong mga mayores sa segundo distrito, kami nagsalig sa among hiniusa nga tinguha para sa kalambuan sa segundo distrito. Tungod kay ang among kusog nagaugat sa pangamatinood ano namo sa usag usa o sa katawhan sa paglindog sa among pangalagad o sa tinuray na tinguha nga ang serbisyo di lamang usa kasaad kundi usa ka kalampusan tungod sa among hiniusang kursada. Ang kursada sa bag-ong bulanon naghatag kanamo sa kadasig tungod kay ang singgit sa katawhan mao karon mao ang usa ka kausaban paingon sa usa ka tinuray na panerbisyo. Amo kini nga saad sa akong amahan nga sa iyang ikaparinta kaadlaw gikan sa iyang pagkamatay. Mao usab ang pagkahimugso sa usa ka malig-on na grupo ug usa ka hulip nga kandidato nga si Aris Omentado nga magpadayon sa ligasiya sa akong amahan. Ligasiya sa lindong na panerbisyo. Ligasiya sa kalambuan. Ligasiya sa usa ka matudud-anon nga leader ug ang ligasiya sa limpyo na pangalagad. Uban niini mga ligasiya mao ang among